Hello, good morning everyone. Mabungahong kabuntagon. Around 5:49 here. Praise God sa kadasig ngayang gihatag igsoon. Pasensya na mo nga taon-taon na jud tawa ka live kay busy kayo. Anyway, ako sa ni-share dyan. Actually, bago pa yun ko na human og pray and then akong gitan-aw akong schedule today mura og mabusy jud ko. That is why naningkamot ko nga maka-live karon igsoon kay gusto ko mo share na po ninyo, no? Kunya nakauna-huna ako nga i-continue bitaw nako ang ako ang gi-share nga ako ang mga paborito nga bersikulo nga minghatag og impact sa kinabuhi nako. Mga bersikulo nga naghatag nako og comfort, naghatag nako og kalinaw og kalipay, naghatag nako og dugang motivation nga mga lagad pagyud nga mainiton sa Ginoo. No? So mauni ang akong share this morning ang number 3, ikatulo nga bersikulo nga ning hatag gyud og dakong impact sa akong kinabuhi og usa sa bersikulo nga ako jung gitawag og let's say panlaban nga ning barog jud ko sa kamatuoran. Ebidensya nga naa gyud tas kamatuoran or naa gyud ko kamatuoran. So mauni akong i-share nyo igsoon. And as always, before that, ako sa ning i-share sa ako ang personal account. Ato i-share na igsoon, nindot ni siya nga verse igsoon kay kung ani siya. Kaning top 3, number 3 nga verse nako. Favorite verse nako in the Bible. Kaning karon nga akong i-share ninyo. Nindot ni siya igsoon kay usa gyud ni siya sa ebidensya nga nagitas kamatuoran. So ako sa i-share. Kamo sa di igsoon. Praise God. Kumusta yung adlaw na igsoon? Ang pagmata, I mean, no? Usa ka bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom. Okay? Di pa matata sa Ginoo igsoon uban sa libreng gininhawa. Salamat sa Ginoo. Pilmirong gasa ni karon. Blessing today kaning atong kinabuhi igsoon. Salamat sa Ginoo, no? So, ako sa ni-share. Salamat sa Ginoo. This time we have 44 viewers. Sa UK ng mata or wa pa natulog nga nasa labi na sa mga OFW diha, no? Praise God, good evening nyo diha kay gabi maron or kadlaw na siguro uban. Okay, so let's start. Yes, again ang kuang himuon karon igsoon. I will share my number 3 favorite verse in the Bible this morning. Dala na po ni siyang murag wali igsoon, expound ako and then ako mong sultian sa rason nga nung sa kadaghang bersikulo sa Bible from Genesis to Revelation. Why is it that I choose this or I pick this as my number 3 favorite verse? But anyway, shout out sa tanan nga mga nagmata pa diha kay labi na OFW og sa mga nagmata pa diha og sa nagmata na this morning, no? And namo sa akong prayer kanunay mga followers, shout out 210,000 followers sa mabungahong Kristohano, and to all of the OFW mga followers na to, shout out ninyong tanan, mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer, no? Shout out mga kaigsuunan, no? Mga piniriso, mga inmates, mga jail officer, mga higala na to sa AFP. Tanan. Shout out natong tanan diya mga igsuon, no? Maayong buntag, mabungahong kabuntagon. And sa tanang mga kapulisan diha, Campus Menia, Cebu, Tagbilaran City, diri sa Moa, sa Barracks, Luzon, Visayas, and Mindanao, nga mga PNP personnel mabungahong kabuntagon yung mga ma'am and sir.
And diri sad sa umuha sa Clarin Police Station, among chief diri si Chief Amba diri sa among station. Shout out sa tanang mga PNP personnel diri sa moa. So again, ang atong buhaton karon, akong buhaton isa akong i-share akong favorite verse nga usa sa nakapadasig nako, usa sa gikuhaan akong kusog nga magpadayon ko, usa ka naghatag na kog kasiguraduhan nga kaning akong gibarugan mao gyud ang kamatuoran, dili gyud ang kabakakan. Shout out from KSA, Zabala Alamban Christine. Shout out sa tabi. Then Sister Judith Pasco Gapol, good morning Pastor James sa tanan. Watching from Plaridel, Misamis Occidental. Okay. Praise God. So, igsoon, dili lang taingon nga magdugay, no? Og shout out kay I understand nga ang uban diri ming sayo og mata kay naay trabaho mga 8 or maybe 7, pero mao lagi ang akong i-share nyo igsoon, dili man itaas kayo, pero usara ni ka bersikulo, pero naghatag ni siya og dakong impact sa akong kinabuhi, og naghatag na kog kasiguraduhan nga kaning akong gibarugan tinuod jud nga kamatuoran, no? Dili tinumo-tumo lamang, kung dili kamatuoran gini mga igsoon nga of course nga maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan. Amen. So previous days igsoon, inyong nadungog akong number 1 favorite verse unsa to, Matthew 11:28. Number 2 nako 2 Corinthians 5:17. And this morning I will share my number 3 favorite verse in the Bible. Mayong buntag Pastor James, God bless always your ministry from Osejo. God bless you more, Igsoon. Thank you so much. Okay? And anyway, shout out dahil sa tanang mga subscribers na to ani nga page. Shout out, no? Subscribers ani nga page. Na yung mga uban mag-send og stars ato ang mga reels and videos, mga short videos. Thank you so much. I really appreciate it. And akong ikabalo sa prayer, as always, kabalo man na Igsoon. Never mo makakita na ako diri nga magpa-send og stars, nagbutang sa akong GCash or unsada, no? Because the very purpose why I do this, Igsoon, mag-live ta, mag-share kog mga videos, encouraging words, encouraging videos, Igsoon, is to glorify the Lord, no? Wala gyud, no? Ning trabaho lang ko para sa Ginoo, Igsoon. Bahala na ang Ginoo. Shout out to Sis Naomi, one of our subscriber. Okay? So, salamat sa Ginoo. So, let's start, no? Anyway, mag-pray sa ta, no? Kaya itong mga ning-share ko sa akong previous live, atong mga verse na ko, mga favorite verse po, man ta nag-ampo. So, mag-ampo ta. Mas maigin ang let's open, no? This with a prayer, Igsoon. Okay? Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, blessed day that you've given to us this morning. Salamat kay Ginoo nga imo ming gipamata karon uban sa libreng gininhawa, uban sa maayong panglawas, Ginoo. Imo ming gipamata nga naa kay katuyuan, Ginoo. Daghang mga tao, Lord, nga matay karong adlaw, wala nakamata karong buntaga, apan nakamata mi karon tungod ni sa imong grasya, Ginoo. Salamat kay Lord, this time malandong mi sa imong pulong, Ginoo. We welcome your holy presence and the presence of your Holy Spirit. Tagai mi kaalam nga langit nun, kasing-kasing madinawaton, mapainugsanon, ug masinugtanon. Ikaw among giisa karon, Ginoo. Walay lain namong isgutan karon kung dili ang imong pulong, ang kamatuoran, Ginoo. Holy Spirit, we welcome you sa among pagabuhaton karon. I-bless ang tanang mga viewers, and bisan pa man ang maawahi, ang mag-replay ani unya, i-bless, Lord God. Thank you, Lord. This is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So now, let's start. Sa tanang nagsubay sa live ni Pastor James, mayong buntag, God bless your ministry. Gamio. Okay. Praise God. So, as you all know, Igsoon, kabalo naman yun mo kasagaran sa akong testimony nga I was a former drug dependent. I was a former criminal drug pusher and for more than 16 years, and all of a sudden, the moment I encounter the presence of the Lord, the presence of Jesus Christ, na bago ko kalit. And this coming January, so December naman, excited ko. Inika January, mag 13 years ko.
13 years nga gawas nun. Gibag-o ni Lord niya. 13 years nga nagpagamit sa Ginoo. Grasya sa Ginoo. So, now, anyway, before we proceed, I just want to encourage everyone again and again to mention your friends and loved ones here in the comment section. And, of course, don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay na inyong mga friends. Baka mauginiigsoon. Kani nga bersikulo, usani sa naghatag na tog kasiguraduhan. Kani nga bersikulo nga akong i-share karon nga maoy number 3 nga favorite verse nako. Mao ni usa nga naghatag nako og kaisog nga mobarog sa akong gibarugan. Sa gituohan ako karon. No? Amen. So, ang akong i-share igsoon akong number 3 number 3 favorite verse in the Bible is taken from the book of John. Okay? Juan 8:32. Makahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Again, ang ikatulo nga paborito nako nga bersikulo sa Biblia nga usa nga nakaghatag og dakong impact sa akong kinabuhi. Usa nga nakahatag nako dugang motivation nga mas mudut-dut pagyud og mubarog sa akong gibarugan ron. Naghatag nako kasiguraduhan nga nagbarog ko sa kamatuoran og dili sa kabakakan. Mao ni nga verse igsoon. Again, akong balikon, my number 3 favorite verse in the Bible, Juan 8:32. Makahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Nganong ako ni siyang gipili, ingon nga ikatulo, nga paborito nga bersikulo sa Bible. Nga daghan man kayo igsoon og bersikulo from Genesis to Revelation. How many times na igsoon nga ako na ning gi-repeat og human og basa ning tibuok Biblia igsoon. Daghan kog na encounter mga verses, Bible verse nga natandog jud kog maayo. Nga nakigistorya ang Ginoo through His word. Pero ako ni siyang gipili kaning akong gisiyaw-yaw ron akong gi-share ninyo. Nga ikatulo nga pinaka-paborito nga verse nako sa Biblia. Nga naman, tungod kay nahitabo gyud ni nako. Mao gani igsoon, mao gani mga rason igsoon. No? Kay di ko mo pili ani kung wa ni ning impact nako. Na bless kay ko ani nga verse igsoon kay naghatag gyud ni siya og kasiguraduhan nako. No? Naghatag og dakong impact sa akong kinabuhi ni nga bersikulo igsoon. Again akong balikon, Juan 8:32. Makahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran makahatag natog kagawasan. Kagawasan gikan sa mga gapos sa kangitngit. Kagawasan gikan sa mga makadaot nga bisyo. Kagawasan gikan sa pagkalulong, pagkalunod sa lain-lain nga mga kadautan igsoon. Kagawasan gikan sa sala. Mao ni nga verse, no? Nagingon rin igsoon sa akong favorite verse, makabalo kamus kamatuoran. Okay? Kamatuoran. Kay bawo na tayo na igsoon, way laing kamatuoran. Si Jesus na. Ingon siya ako ang dala ng kamatuoran ug ang kinabuhi. Now, kung makahibalutas kamatuoran, ang kamatuoran niya makita na sa pulong niya sa Biblia. The moment we know the truth igsoon, we encounter the truth. Kana siya nga kamatuoran, maghatag yun atong kagawasan. Musugot tag sa dili igsuon sa dihang makahibalutas kamatuoran. Okay? Musugot tag sa dili igsuon sa dihang makakaton ta sa kamatuoran. Sa dihang ma-encounter nato ang kamatuoran, mabag-o ug mabag-o kita kay makabaton tag kagawasan. Kagawasan, no? Maset free ta because of the truth. That is why, mubarog jud ko sa kong kagalingon, bisag kinsa akong gikatubang, grasya sa Ginoo. Nga kaning akong gibarugan o gituuhan, kamatuoran gini. Kaning akong nahibaluan, kamatuoran gini. Ngano man, Brad? Nga makaingon man kong kamatuoran niya akong gibarugan. Kaya nakabaton kong kagawasan. No? Sa more than 16 years na ko in drug addiction, mga igsoon, agi pa kong namaligyag siya bu. Sa kanang more than 16 years, there are so many years nga nag-attempt ko nga magbag-o. Nag-attempt ko nga mugawas ko kay kapoy na kayo. Gusto ko mugawas sa pagkalulong sa illegal nga droga. Gusto ko mugawas sa pagkalulong sa lain-laing bisyo sa mga addiction ako nga ngilad kayo, gikapoy na ko. Apan sa pila ka tuig nga naningkamot ko nga mugawas ko, wa jud ko kagawas.
nakagawas lang ko sa dihang nakahibalo ko sa kamatuoran nga mao si Kristo, not a religion. Okay? Daghan igsuon nga aktibo sa relihiyon pero gapos sa kadautan. Daghan karong aktibo sa relihiyon pero nagpabiling gapos sa mga makadaot nga bisyo. Gapos sa mga any addiction nga wa malipay ang Ginoo. Gapos sa binuhatan nga wa nakapahimaya sa Ginoo. Gapos sa binuhatan nga ang mga tao sa palibot wala na panalanginan. Gapos na. No? Pero aktibo sila sa relihiyon. Pero aktibo sila sa simbahan. Kaya ang problema mao ni, aktibo lang sila sa simbahan pero tinud wala gid sila kahibalo sa kamatuoran or nagkinabuhi sa kamatuoran. Kay kung tinuod pa nga ang ilang gikinabuhi ang nabaluan nila kamatuoran, musugot sila sa dili, makabaton jud sila kagawasan. It's biblical. Jesus mismo nag-ingon na nitson, Juan 8:32. Makahibalo kamo sa kamatuoran ug kana nga kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Igsoon ako ning gipili as my top 3, number 3 favorite verse kay nahitabo nako. Nahitabo nako giunsa ko nga nakagawas igsoon. Ug ako ning balikon igsoon, almost 13 years nako nga nakagawas sa mga makadaot nga bisyo. Sukad na himugso si Kristo sa akong dugan. Sukad na kahibalo ko sa kamatuoran. Ingon ang balang kasulatan, I am the way. Ingon si Jesus, the truth and the life. The truth, kamatuoran siya. Ang kamatuoran mismo si Kristo. O sa diyang makig-encounter ta, makig-relasyon ta ni Kristo, makabaton gid tag kagawasan. Bisag unsa pa na ang gapos sa kaaway nato igsoon, makagawas ta the moment we know, we accept. We accepted, we believe in the truth igsoon. No? Sa to ba mga igsoon, kanang ubang mga katauhan, ubang mga tao nga moingon nga, sakto ko na ako sa kamatuoran, nagbarug ko sa kamatuoran, pero nagpabiling gapos. Gapos sa kangit-ngit, nagpabiling naglakaw sa kalawayan, kahugawan, kadautan, kasalanan. Di na tinuod nga nakahibalo sa kamatuoran o naglakaw sa kamatuoran. Kaya ang tinuod nga kamatuoran, maghatag og kagawasan. Mao na akong example, akong kaugalingon, Ikson, dili na lang ko mangita o manghilabot og laing tao. Ako mismo. Sa dihang nakahibalo ko sa kamatuoran. Daghang magwawali, igsuon nga, sabog pa na, lulong pa na sa kadautan. Naay kabit, urun sa man da igsuon. Naay mga sekreto nga mga gibuhat nga wa malipay ang Ginoo. Tinuod ba gyud? Wa ko maghukom nga naa sila sa kamatuoran. Kay kung tinuod gyud ta nga ang atong gidaladala, atong gituuhan, ang atong gibarugan, ang atong gikanabuhi, ang atong prinsipyo, mao gyud ang kamatuoran, mabag-o gyud daw eh. Sad to say, there's so many people nowadays claiming or saying that they were or they are in the truth. Pero sa ilang gipakita nga binuhatan, lifestyle, pag ginabuhi, dili man kamatuoran, nga naman, naas kangit-ngit. Kung tinuod ang kaybalos kamatuoran, naas kamatuoran, ang atong gibarugan kamatuoran, mugawas yung kadas kangit-ngit. Kay diha sa kamatuoran, walay kangit-ngit. Amen? Maunig soon, ako gining usa sa number 3 favorite verse in the Bible. Ako ning gipili nga ikatulo. Kay nahitabo na ko ni. O bisag kinsa pa'y mo uyog mo, saway na ko igsoon. Nga nabuang na ko sulpot, kulto. Wa ko'y pakialam. Kaya ako mismo kay balo nga kaning akong gibarugan kamatuoran. Kaya kung di pa ni siya kamatuoran, nagpabilin unta kong adik-adik ron. Nagpabilin unta kong nanindag siya bo, patay na siguro ko ron. Or di na-rehab, kay rehab unta ko sa una due to drug overdose, no? Bisag kinsa pa'y muhapak na kong istorya igsoon. Mga sagwa na ko hilabdi, hala na, pangwarta ron na mo no. Ako lang nang gi-ignore, guwa ko'y pakialam, nga no man. Kay bawo ko mismo nga kaning akong gibarugan, kamatuoran, ang ebidensya, nakabaton kog kagawasan. Gikan sa pagkalulong sa illegal nga droga, inom, sigarilyo, babay, rugby, bulkasil, marijuana, barnis, apil pang aso sa katol, kanang labinder, sirap, sige lang kog pangawat, og kwarta, aron ipalit og syabo, si pangilad sa ginikanan. Tanang kabuang na ko igsoon nga gigapos ko sa una ni Satanas, nakabaton ko gagawasan. Mao na ebidensya igsoon nga naglakaw ta sa kamatuoran. Di ta pwede mo ingon nga nakahibalo tas kamatuoran kani akong doktrina kamatuoran gyud ni, kani akong doktrina mao gyud ni tinuod akong prinsipyo kamatuoran gyud ni. Pero ikaw nga nagsulti ana nagpabiling gapos.
naday naglakaw sa kamatuoran nga gapos pa sa ni Satanas. Si Jesus mismo ning ingon, makahibalutas kamatuoran, makabaton tag kagawasan. Walay nagkinabuhi sa kamatuoran nga nagpabiling gapos ni Satanas. Bugdo ginang talikala ni igsoon. Amen. Amen ba? Maunay kamatuoran. Maunay igsoon nga kaning verse usa sa nakapatandog na kog maayo. Ug usa sa naghatag na kog kaisog. Naghatag na ko igsoon og kadasig, more motivation to stand in the truth. Kung unsa ko karon, nagpadayon ko, no? Grasya sa Ginoo. Yes, mao to kung ingon, almost 13 years na ko nga nangalagad sa Ginoo, nagserbisyo sa Ginoo, og almost 13 years na ko igsoon nga this coming January man, no? Hapit na gyud. Almost 13 years na ko nga nagpabiling gawas, no? Na may uban igsoon nga nabag-o pero himbalik. So, mao ni siya kung kinabuhi igsoon, usa ko ka living testimony nga naglakaw gid sa kamatuoran ngano man nabag-o man ko. Ang uban moingon bot-bot. So normally ang wa kailan ako makaingon sila bot-bot man na ni nang tawhana pangwarta na, pero kung ako bitaw silang usay, ako silang kanang i-challenge ba kung gusto jud mo makibaw makaila nga or ma-prove ninyo nga tinuod akong gisulti, pwede ra mo ari sa moa, ari sa mong baryo, ari sa mong lungsod, no? Kay ilado man sad ko igsoon before sa dili pa ko ingani, ilado kay ko nga kana lagi kay pastor man akong papa, anak ng pastor nga grabe ka adik-adik na maligyan siya bo ng buntis ug babae na ikabit. Ilado kay ko sa una. Unya gabi badlungon, barumbado, maldito, basta grabe puro good negatibo ug ngilad akong kinabuhi sa una. So karon sad nailado na sad ko dire sa moang lungsod, sa moang baryo nga alagad sa Ginoo. Kinsa may di mailado nga makurat man sila nga na lamao maning makadlawnan sa una, karon magwali naman nga nabito. Nganong nakabaton ko gingani? Nganong nakabaton ko kabadbaran or kagawasan nga bugto ang gapos ni Satanas tungod sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran ingon si Jesus, makahibalo kamo sa kamatuoran. Once makabalo kamo sa kamatuoran, kana nga kamatuoran maghatag ninyo kagawasan. The truth will set you free. Amen. So mao na igsoon, no? Mao, so in other words mga igsoon, mao na ilhanan nga ang usa ka tawo naglakaw bagyod sa kamatuoran kung naa siya tinud-an na yung kabag-uhan ang iyang kinabuhi. Kung naay kagawasan nga gikan siya sa una nga gapos sa kangit-ngit apan nakabatog kagawasan, mao na tinuod nga naglakaw sa kamatuoran. Dili pwede nga magsigig panaway kay karon maigsoon. Until now dagang sigig debate sa Facebook. Dagag sig lantugi ng mga Biblia nga ilang nahibawan, hala lantugi diri, lantugi dito, debate diri, debate dito. Pero nga kung ikasulti zon, ang kamatuoran dili na mismo debatihan. Kay ang kamatuoran mo sultira na mismo sa iyang kaugalingon nga kanang tawhana naglakaw na sa kamatuoran. Kay kanang tawhana nga nagsigig angkon nga naa siya sa kamatuoran, makita gyud na siyang pagkinabuhi. Dili igsoon kinahanglan nga i-probe ba nato pinaagig debate nga sakto ka, pasultia ang imong binuhatan, pasultia ang imong pagkinabuhi, diha ka may baluan nga naglakaw sa kamatuoran. Kay ang tinuod nga naglakaw sa kamatuoran, ang tinuod nga ang iyang doktrina kamatuoran gyud, ang tinuod nga nagkinabuhi sa kamatuoran igsoon, nakabato na gyud daw na og kagawasan gikan sa gapos sa paggadautan. Walay naglakaw sa kamatuoran nga nagpabilin sa kabakakan or sa kangit-ngit. Amen? Mao na igsoon. Mao na gingon ni Jesus nga sa bunga ninyo makita. No, makita nimo ang tao nga naglakaw sa kamatuoran, no? Again igsoon kani nga bersikulo usa sa pinaka nakatandog nako kaning makabalo kamo sa kamatuoran. Ang kamatuoran makahatag ninyo kagawasan. Mao ni nga verse nga akong kanunay i-share sa mga inmates, mga piniriso, mga kriminal, mga lulong sa makadaot nga bisyo, mga hitman, mga drug lord, ngano man tinuod ni. Kay daghan kayong tao karon ining kalibutan igsuon nga nigtan-aw nimo malipayo naka-smile, but deep in their heart ang iyang tinuod nga kinabuhi nga nakit-an sa Ginoo gapos siya. Gigapos siya ni Satanas, gigapos sa mga lain-laing makadaot nga bisyo igsuon. No? Gigapos sa lain-laing kadautan. Gusto si Lord nga makabaton tag kagawasan.
ug ang bugtong paagi nga makabaton tag kagawasan nga makagawas tas gikan sa gapos ni Satanas kanang makabaton tag tinud-an na kabag-uhan kanang makahibalo ta mutuo ta maminaw ta sa kamatuoran. Mao man gingon ni Jesus no, makahibalo ka mo sa kamatuoran ug kana nga kamatuoran ug akong balikon no kinsa nang kamatuoran si Jesus na mismo. He himself. Why? Ingon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran. Sa to baday wala jud ay lain makahatag na tug kagawasan igsoon si Jesus lang. Dili ang relihiyon, dili ang simbahan, dili ang pundok. Kaya ako na ning gibalik-balik in 1,000 ways. Sukad nga 1,000 times igsoon nga nangalagad ko sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik igsoon. Dagag aktibo sa simbahan, aktibo sa relihiyon, aktibo sa mga buluhaton nga pangginoo. Pero nagpabilin gihapon gapos sa kangit-ngit. Ngano man na pastor? Ngano man na? Tungod kayang tinuod, wala gyud sila naglakaw sa kamatuoran or na ang ilang gibarugan dili jud ay kamatuoran. Kay kung tinuod na nga kamatuoran gyud ang ilang gituohan, kamatuoran gyud na ilang doktrina, kamatuoran gyud na ang ilahang kana bitawng gikinabuhi karon, of course musugot sila sa dili, makabaton jud sila kagawasan. Kabag-uhan ba ang kinabuhi? Panalangin sa kadaghanan. Daghan kay sige birahan ako diri mga igso. Birahan ko ba? Sige gisgot nga. Ako wa man ko maghilabot sige gingon nga. Ang si Kristo na nako loy gitukod nga simbahan. Wa may problema na. Wa man ko nang hilabot. Wa ko mingligis og mga relihiyon. Pero mao lagi na kung tinuod ka diha nga naa simbahan ni Kristo, ipakita sa si Kristo sa imong binuhatan. Di man nababa. Binuhatan ipakita diha lisura po sige tag yaw-yaw nga mauna niya tung binuhatan di mayong ihemplo kung amahan ta di ta mayong amahan napagay tay kabit inahan ta di ta mayong inahan napud tay kabit sa padya no atong binuhatan di ba pakita sa nato lisod man ipuro bigsoon nga naatas kamatuoran pero atong binuhatan nas kangit-ngit sa mo na akong gibalik-balik igsoon. That's the reason why dili ko ing mupatol ang mga debate kay pormi lang igsoon no atong palawman og maayo igsoon kung naa lang jud tay kaalam nga langit nun atong palawman og maayo dili man tubag ang debate. Suma ako ning gibalik-balik napugngan ba ang mga drug lord ang mga adik-adik karon pinagis pag debate wa ning grabe hinoon di makatabang aside mo daog man kas debate sa rason ni mo igsoon unsay makuha nimo. Lipay ka, wala ba, magarbo pa ka, wala, igsoon. Ang uban ay mga ingana ilang pamaagi para mulutaw ang kamatuoran daw, then I respect them. Pero ako igsoon, honestly, and grasya sa Ginoo. Daghagigayon igsoon nga na ay mga kriminal nga natandog, mga dautan na jud kaayo nga grabe katig-aw kasing-kasing. O grasya sa Ginoo na ay mga gipiyal sa Ginoo nako karon nga mga banggiitang kriminal igsoon. Nabag-o ang kinabuhi ning sunod sa Ginoo ning undang nas tanang makadaot nga bisyo. Wala na ko na siya gipaagig debate kung dili sa gugma ning share ko sa akong testimony, akong gi-share ang kamatuoran na isunod. Wala na ko gidebate. Mao ni kamo sige man gumog simba og mga kuan wala. Ilaha po ng paagi lahi sad ko igsoon. Amen. So mao na igsoon nga akong number 3 pinaka paborito nga verse sa Bible kung makahabalo kamo sa kamatuoran. Juan 8:32 ang kamatuoran makahatag nimo kagawasan. Kaning yung kaistorya karon igsoon usa ko sa living testimony nga sa dihang nagsugod ko pagtuo pagsunod sa kamatuoran. Sa dihang nakahibalo ko sa kamatuoran, nakabaton kong kagawasan. Kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. Kagawasan gikan sa pagkalulong sa illegal nga droga. Kagawasan gikan sa lain-laing makadaot nga bisyo. Ngano na tungod sa kamatuoran nga akong gibarugan karon. Daghan mingon nga but nayabag na ka, nabuang na si Pastor James. Okay ra gyapon na. Well, it's fine. It's normal so ano. Kaya ako na ning gibalik-balik. Bisan ako igsoon wa na ko'y bisyo karon, akong bisyo Ginoo na lang. Maayo og dautan ang atong gibuhat ang nas palibot. We cannot please everybody and ang nas palibot na gyud na ikasulti nato. Pero ang importante nalipay natong Ginoo ikaw ang imong kagalingon mismo kahibalo ka nga nakagawas na jud ka gikan sa dugay nga pagkagapos ni Satanas tungod sa kamatuoran nga atong nahibaluan. Amen. Mao din ay tinuod nga kamatuoran. Amen. Again, mao din ay tinuod nga kamatuoran.
Nagingon ni Jesus sa John 8:32, makahatag og kagawasan, makahatag og kabag-uhan. Kung unsa ta sa una kadautan karon, nahimo na tambuutan. Mao ni rason igsoon nga mao ni gipili nako as my number 3 favorite verse in the Bible. Amen. Mabungahong kabuntagon sa matag usa, no? Ako nagampo nga today is gonna be a fruitful day. Okay? Tanang buhat sa inyong mga kamot, i-bless ni Lord, paboran sa Ginoo. Tanan ninyong mga lakang igsoon, giyahan sa Ginoo, og ihatod mo sa kalampusan o kadaugan sa inyong kinabuhi. Og tanan ninyong mga problema, solusyonan sa Ginoo. Today it's gonna be a victorious day. Amen. So again, mao ni akong gamayng pagdasig. Gi-share ninyo ning taknas kabuntagon igsoon. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless everyone.